Kasagaran sa mga modern generation karon, di na ganahan halos balikan ang kaagi sa atong mga katigulangan. Mas interesado sila sa ilang present na life o sa ilang life nga nagulat sa future. Pero ako makaingon ko nga daghan mang mas gulang pa nako dinhi. Pero makaingon ko nga bless ko kay nakabot ko sa old way of living o sa modern way of living. Ang among Mobile Legend sa una, inyong Mobile Legend karon kay magdula raman mo sa cellphone. Among Mobile Legend sa una, kami gyud ang main character. Kanang among silingan sa una, ilang irna sa una tilusiya, kabuang taon to siya yaw-yaw kay gihurot na kog espada tanan niyang katong dalagang bukid o katong nay mga tunok-tunok. Feeling man ako ato nga time ako ang usa ko ka superhero. Nya gibuhatan ko sa among silingan og kanang espada-espada nga kahoy. Nya kanang dalagang bukid dali magin ang mga putol. Yaw-yaw in taon na mong silingan kay nahapay iyang tanong. And ang among teleserye sa una, magabi kanang among mga lulog-lula mo share na bitaw silang karaang kinabuhi. Tamis kayo hunahon. Wa na mo ana ron. Karon magabi ninyo magiyahay na magatubang sa iyong cellphone. Kabot pa ko sa time sa una sa bukid namo nga wapay kuryente. Na makita pa nimo mga ninipot. Ini kagabi maningog na ng mga wakwak. Karon wa na mga wakwak. Di na nang luod sila kay di na sila mapansin. Sa una alas 6, mingaw na king dalan alas 6. Manulod na mis balay. Diha na mis balkon mag-storytelling na namong lulag-lulo sa mga nangamatay nilang kaila. Unya makita na ng mga fireflies. Alas 4, alas 5 sa una manihapon nami. Sayo nagsulod sa balay kay ngit-ngit na. Og blessed pud ko kay ang dula namo sa una, sa dula karon. Among dula sa una palig unay gyud og immune system. Ang dula sa una gyud kay pasingot gyud. Muna among Mobile Legends sa una, kami ang mga main character, among first blood. Once na ni mga mumo, mga gisi ang agtang, first blood. Inana among life before, tamis kay na balik-balikan gyud hangtod karon. Nining buntaga na ako'y i-flashback kadali. May tungod sa saad sa Dios sa atong Christian life. Isa ni ka common, basic na nga topic nako. Pero I know kung na may mga butang nga dapat i-remind tag balik ug balik kining tulo ka importanteng butang. Ako nagtuo ko mo ni pinaka main foundation sa atong Christian life. Dili ni usa ka klase sa deeper nga doctrine. Isa ni ka basic kayo nga mga butang. Nga usay malimtan na nato. Ug I know ang failure nga pagsabot ani, failure sa pagkinabuhi sa atong Christian life. So unsa ning tulo ka importanteng butang nga atong balikan nga di na to mabuhat gyud sa atong Christian life gawas kung wala ning tulo ka butang. Number 1. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. I know walay laing pinaka-foundation sa atong faith, sa atong life, si Christ. And the first thing we cannot do without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins. Hebrews 9:22, ingon ang writer, according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission. There is no forgiveness. Ang Bible nag-ingon nga ang tanang tao nakasala. Ug dili ni sala nga mapapas lang sa atong maing binuhatan, usa ni kasala nga mi puyo gyud sa atong kalag espiritu ug lawas. Usa ni kasala nga di gyud kaya limpyuhan sa tao bisan pagrelihiyon.
Ug ingon ang Bible nga ang blood lang gyud ni Christ mo'y makalimpyo nini nga sala. Muna ingon ang Bible, without the shedding of blood, isa ni ka-precious nga blood, isa ni ka-perfect nga blood, ug walay laing blood nga qualified ang blood ni Jesus Christ. Unsay naa sa blood? Nganong ang blood man ni Christ? Nganong sa kadaghang pwede ibayad sa atong sala, ilimpyo sa atong sala? Nganong ang blood man? Gani sa karaang mga tao, ang idea sa blood offering na ana. Balikan nimo ang mga ancient nga mga tao, mga tribes, before nagahalad sila life sa ilang mga gods and goddesses. Naga-offer sila blood. Asa sila kakuha na nga idea nga there must be something life, blood, nga i-offer para sa usa ka gods or deity nga ilang gi-consider. According sa Leviticus 17:11, for the life of the flesh is in the blood. Ang blood di ay wala ni nagsimbolo og life, mao gid ni ang life sa atong flesh. Ang nagahatag og kinabuhi sa atong unod ang dugo. Mobitaw nang ang tao mahutdag dugo, mga di siya donation sa mga blood, pila ka bag nga dugo kinahanglan. Kay naturally, kung ang tao mahutdan sa dugo, mamatay gid siya. And this is biblical, ingon ng Bible, ang naghatag og life sa imong body, ang blood. Ingon dinhi, I have given it to you upon the altar to make atonement for your souls. For it is the blood that makes atonement for the soul. Mabitaw na nga nay lahi nga consideration ang blood. Wa siya gi-consider nga food. Wa siya gi-appeal nga classification sa pagkaon ang blood. Bisan pag unsa kalami pagkaluto ang blood, di gid siya appeal sa pagkaon. Kay siya ang gihimo nga kinabuhi sa atong unod, ug ang blood pod mo'y gihimo sang paglimpyo sa atong sala dito sa cross. So na is something significant kayo sa blood. Sa panahon sa atong mga katigulangan, sa mga katipuneros, sa dihang nagbuo grupo si Andres Bonifacio, nagbuo sa mga isog nga mga Pinoy nga musukol sa mga katsila. Nagbuo sa isa ka grupo gitawag og katipuneros. And pag ilang sincere gyud ang ilahang dedication, ang ilang pakigsaad ni ana nga kapunungan nila, nihimo silang signature. O ang ilang signature pinaagi sa blood, dugo. Yes, ang blood ginagamit siya nga pagpakita og sincerity, isa ka silyo, timaan, pamatuod, isa ka sagrado nga butang, isa ka timailhan nga seryoso ko nining butanga. Muna kung namay isa ka butang nga gipakita ni Christ, unsa siya ka sincere sa paghigugma niya nato ang iyang yung blood, ang iyang life dito sa cross. Sa atong flag na color red nga nagsimbolo og blood. Sa atong flag ang ubos ang red, ang babaw ang blue. Ug ang red nga color nagsimbolo sa bloody nga experience sa mga Filipinos. Nga somehow, somewhere sa atong history, nagsuffer ang Pilipinas sa bloody kayo nga persecution sa mga laing mga tao. Ug muna nga naubos ang blood, na ibabaw ang blue nga nagsimbolog peace. It means sa atong national flag, gikanker na ang war, gikanker na ang bloody nga experience, ug mitipatигbabaw na ang peace. Yes, ang blood nagsimbolo siya og isa ka painful kayong experience. Mabitaw na akong basahon na tong history sa mga Christian, early Christians, 1st, 2nd, 3rd, 5th to 14th century. Kung tanaw nimo ang trail sa mga unang mga Christians, bloody gyud.
bloody. Nang ingon pa sa isa ka historian nga kung naisa ka trail, ilhanan nga balikan nimo ang ancient nga church, ang tinuod nga church, na puno nig mga tunog sa dugo. Tungod kay ang blood, nagsimbolo ni siya isa ka painful, bloody nga experience. Ug si Christ pa lang mismo, pagtukod niya sa Kristyanismo, blood yang gisilyo nini. Dugo yang giula sa cross. First century, pag-follow sa mga apostles, sa mga early Christians, dugo pod ilang gibayad sa pag-follow ni Christ. And therefore, sa atong time, modern nga mga Christians, ulaw kayo, kung mismo kita, dili ta kahatag sa atong faithful nga service sa Dios, knowing nga nanon ang mga early Christians sa dugo nga ilang gihatag para sa ato ang pagtuo nga naabtan karon. Sa Old Testament, ang pinakaunang anak nga si Abel ug si Cain, sadang nag-offer sila, ni-offer si Abel sa iyang mga abot, usa siya ka shepherd boy. So nag-offer siya pinakatambok niya nga karnero ngadto sa Dios. Si Cain pod, usa man siya ka farmer, nag-offer siya pinakatambok niyang mga prutas abot sa iyang uma. Naghimo sila duha ka altar. The only problem lang, ang offering ni Cain walay blood. Ang offering ni Abel na ay blood. And sumala sa book of Genesis, ang offering ni Abel mo'y gidawat sa Dios o ang offering ni Cain gi-reject sa Dios. Tungod kay walay nakita nga blood ang Dios sa offering ni Cain. Tungod niya na nasayod ta sa story, nahitabo ang unang murder sa Bible. Sa kasuko ni Cain, yang gi-murder iyang brother si Abel. Ngano na, tungod kay wala dawata yung offering, tungod kay walay blood. Di gyud madawat sa Dios ang offering ni Cain kung wala ni blood. Muna nga hangtod nga ato ang life, wala pa ta nahinluan sa dugo ni Jesus. Di gyud mahimong kadawat-dawat ang atong pagsimba. Di gyud mahimong kadawat-dawat ang atong pagtigom. First thing nga dapat nimo i-secure sa imong life, nalimpyuhan na ba ang imong sala sa dugo ni Jesus? Ingon ang kanta, what can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. Ang dugo lang ni Christ, mo nang blood iyang gi-offer sa cross, kay the only way, according sa law sa Dios, mabayaran ang imong sala sa dugo gyud ni Jesus. Ang blood nagsimbolog life, munang si Christ namatay gyud siya sa cross. Di sa mahimaya sa tanang offering nato if in the first place wala nakita ang blood ni Christ. The only reason nga nang atong pagsimba madawat ni sa Dios tungod kay ang nakita samahan dili ang atong sala, dili atong kapakyasan, kundi ang precious nga blood ni Christ nga mo'y nilimpyo sa atong mga sala. Sa Old Testament, inigsulod sa high priest ngadto sa most holy place. Bit-bit sa high priest ang blood sa sacrificed animal. Iyang sprinkled ang blood dito sa Ark of the Covenant. And bisan unsa ka hugaw kaitom sa sala sa entire nation anang tuiga, pasayloon sila sa Dios for the sake sa inosente nga blood. Nganong inosente nga blood? Tungod kay una, dapat ang blood nga ibayad sa atong mga sala usa ka inosente nga kinabuhi. Muna nga hayop ilang ginagamit kay inosente man ang hayop sa pagpakasala. Ikaduhang rason nganong inosente nga animal ang gamiton, tungod kay nagpicture out na nga animal sa inosente nga life ni Christ sa cross. The only person on earth ingon ang Bible nga wa gyud nakahimog sala, si Christ. Gi-preserve niya iyang pagka-perfect tungod kay
kung nasi sala nga gilansang sa cross, dili na qualified iyang blood. Kay dapat ang ibayad sa ato ang sala usa ka perfect, precious nga blood. Munang si Christ wa siya sala sa cross. Ug mo na nga si Christ walay sala sa cross, sa Old Testament gipicture out yang kamatayon sa cross sa usa ka nati nga karnero, isa ka inosente nga hayop. Now, sa Passover, sa time nga na slave ang Israel sa Egypt for many years, hinumdum mo sa 10 plagues, gusto na sa Dios nga kuhaon ng Israelite gikan sa slavery sa Egypt, papuyon na sila sa promised land. Nahuman na ang first, second, third, ninth nga plague. Gahi gyapon si Pharaoh. So ningon ang Dios kang Moses, si Moses nga to sa Israel. Isa sa ikanapulong hampak nako, Moses, kuhaon nako ang tanang firstborn son sa entire yuta sa Egypt. Apil Israelite, apil Egyptian. Tanang unang kamagulangang anak nga lalaki, kuhaon nako ilang kinabuhi, ugma. Pero, para nga ma-save ang mga anak ninyong lalaki, ingna ang mga Israelite, nga pag-ihaw mo o usa ka hayop, ug ang dugo ipahid sa inyong doorpost. Ipahid, ibabaw, ug kilid sa inyong pultahan. Ug niya ng gabi una, inig-abot, nigsugo nako sa angel of death. Inigtanaw niya nga, dunay blood ang pultahan sa usa ka inosente nga hayop. For the sake sa blood, dili nako kuhaon ang kinabuhi sa mga magulang nga lalaki na nga panimalay. Diin man, giobey sa entire Israelite ang command ni Moses sa Dios nga to kang Moses. Tanang na mga anak ng mga lalaki, gibutangan nila blood sa inosente nga hayop ilahang doorpost. Ug nang gabi una, pagsuroy sa angel of death, tanang Israelite na ay mga dugo sa inosenteng hayop ilahang pultahan. Ug mi pass over ang angel sa kanang na ay blood sa ilang pultahan. Pagtanaw sa angel sa mga pultahan sa mga Egyptians, wala may blood. So tanang mga Egyptians nga dunay mga firstborn son na ngamatay gyud niya ng gabi una. Pagkabuntag sayo, pagkahibalo ni Pharaoh ng iyahang kamagulangang lalaki namatay. Tanang kamagulangang lalaki sa Egypt na ngamatay, gawas lang sa mga Israelite. Dako niyang kasuko. Hinungdan nga iya nagipalayas ang mga Israelites. Now, naay mas danger, mas delikado, mas dako nga judgment sa usa ka kalag sa tao nga wala pagyud nalimpyuhan sa dugo ni Jesus. Dili lang si angel of death ang muhukom sa imong kinabuhi. Nigabot sa judgment day, matag usa ka kalag nga wala nalimpyuhan sa dugo ni Jesus ang iyahang sala. Ngadto kita sa linaw nga kalayo, walay katapusang pagka-imperno. Nagpicture out actually ang Passover sa Old Testament sa buhaton ni Christ sa cross. Munang basaw nimo ang Old Testament, kasagaran nagpicture out ni Christ, nagpicture out sa buhaton ni Christ sa cross. Munang gitawag si Christ sa John 1:29, tanawa dinhi. John 1:29. The next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Sadang si John the Baptist nang baptized siya sa Jordan River, nagbaptas, hinihinay si Christ padulong niya. Pagkakita ni John the Baptist nga si Christ padulong niya, mingon sa siyang katawhan, "Tan-awan ninyo, mo ni ang nate nga karnero sa Dios, nga mo'y mutangtang sa sala sa kalibutan." Nganong gitawag niya si Christ og the Lamb of God? Nganong gitawag sag ang nati nga karnero sa Dios? Tungod kay si Kristo ang final offering sa atong sin.
Sadyang saka siya sa Mount Calvary, bitbit niya ang atong cross. Sadyang gipatay si Christ sa mga Roman soldiers dito sa cross. Ang pananaw sa amahan niya, daw sama siya sa usa ka nati nga karnero nga mao'y ginahalad sa Old Testament para paglimpyos ilang mga sala. Ug 2,000 years ago ni anang panahona sa cross, dili lang ang sala sa mga Israelites ang gipasaylo, kundili tanang tao sa kalibutan nga mituo ni Christ mapasaylo ug malimpyuhan ang tanan nilang mga sala. Munang gitawag siya who takes away the sin of the world. Kaya ang blood ni Christ mo'y hingpit bugtong pamaagi lang ngang imong itom og hugaw nga sala malimpyuhan ug mahimong puti sama sa usa ka niebe. Munigingon sa Bible, ang akong question, nalimpyuhan na baka sa dugo ni Jesus? Ang kanta ganina nag-ingon, there is power in the blood. Gamhanan ang dugo ni Jesus. Yes, ang gahom wa man lang sa blood ni Christ, naama ni Christ, but the fact nga ang blood ni Christ mo'y mulimpyo sa atong mga sala. Nalimpyuhan na ba ka sa dugo ni Jesus? Dili ni nga church ang mulimpyo sa imong sala. Dili ako. Dili relihiyon. Kung nadawat na nimo si Christ sa imong kinabuhi, personal savior nimo, wala gilain. Diha niya gihinluan ang imong kinabuhi. Pinaagi siyang dugo sa cross. Perfect evidence nga namatay gid si Christ sa cross. Sadyang gidughang siya sa usa ka sundalo na napagin-nadaginot nga miagas dugo ug tubig sa lawas sa Ginoo. Usa ka Joseph, ginganlag Joseph, gikuha nila ang lawas ni Christ gikan sa cross. Kay ilang ilubong. Pagtanaw nila sa lawas sa Ginoo, uga na kay nistanan. Wala na halos dugo pa nga nahabilin. Kay ingon ng Bible, giula ni Christ iyang dugo sa cross. Proof nga namatay gid siya sa cross. Ug without the shedding of blood, wa gi forgiveness of sin. Kung si Christ wala sa namatay sa cross, wa sa miulag dugo sa cross, useless ang atong pagsimba. Walay Christians nini nga generation. Ug kita ang pinaka-hopeless nga tao sa tibuok kalibutan. Pero kay giula ni Christ iyang dugo sa cross, dunay paglaom ang atong ugma. Nalimpyuhan na ba ka sa dugo ni Christ? Ang imong relatives, nalimpyuhan na ba sa dugo ni Jesus? Ang imuhang mga loved ones, nalimpyuhan na ba sa dugo ni Jesus? Number 2, second thing we cannot do without faith, it is impossible to please God. Kung walay pagtuo, imposible nga malipay nato ang Dios. Hebrews 11:6. Ingon din ang writer sa Hebrews, without faith, it is impossible to please Him, for he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Now, ang Bible nag-ingon nga naluwas ta pinagis pagtuo. Ang pagtuo dili ni buhat. Ang buhat bunga ni sa pagtuo. Pero maguna ang faith and then mo resulta ni good works. Dili pwede faith plus good works. Faith ang gi-require sa Bible sa atong salvation. May imagine mo, kung i-faith plus work sa Dios ang salvation, maluwas pa ba tong tao nga nasa ospital? Katong mga special child, katong na mga special needs, ginatubo na ang ilong, napabay ito'y good works mahimo. Praise the Lord, kang Dios di na makinahanglan mo tan-aw sa imong good works, direkta na niya makita ang imong faith. Pero dili ni butang nga walay connection ang good works sa atong faith. First of all, what is faith? Yung ng Bible, it is the substance of things hoped for.
the evidence of things not seen. Ebidensya sa butang nga wa nakita. Kinsay nakakita nag Dios? Wala. Pero nganong nituo kag Dios? Tungod kay ni ebidensya bisag wala nimo nakita. That's faith. Pag sulod nimo sa church, nangita kag bangko nga imong kalingkuran. Paglingkod nimo sa bangko, wala nimo gi-check siguro bangko kung lig-on ba. Wa ka nangutan na Pastor John, di ka ko mahayang ani kung mulingkod ko ani. Pag kita niyo sa bangko, automatic imong gihatag imong full weight diha gyud sa bangko. Nituo og misalig ka nga ang bangko makadaog gyud sa imuhang gibug-aton. Munang wa kay pagduha-duha nga milingkod o komportable ka karon sa imuhang gilingkuran. Ang paghatag nimo sa imong tibuok kusog gibug-aton sa bangko, isa na ka perfect nga evidence nga naa kay faith sa bangko. Faith nimo kang Christ mao ni ang paghatag nimo sa kinatibuk-an nimo yung pagsalig ni Christ. Isa ni ka klase nga pagsalig nga para nimo wala gilaing manluluwas sa imong kalag, dili relihiyon, good works, bisan kinsa, gawas lang gyud ni Jesus Christ. Walay laing Savior nga nihatag siyang kinabuhi sa cross nimo. Kung na may isa ka Savior nga nihatag siyang kinabuhi sa cross, pwede na to sa i-consider. Pero sa history, according sa Bible, si Christ lang ang mihatag sa iyang dugo sa cross para nimo. And therefore, wa na laing Savior gyud. Kung wala si Christ, wa na gyud tay paglaom. Jesus Christ plus nothing equals salvation. For example, ingon ang Romans 4:3. For what the scripture says, Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. Tanawang ingon sa Bible, Abraham believed God. Sa Old Testament, sa Abraham, daghan siyang failures, daghan siyang kapakyasan, pero gitawag siya a father of faith. Pingon din Abraham believed God and it was counted. Unsa maning counted ang iyang pag-believe? Counted to him for righteousness. Romans 5:1. Therefore, having been justified by faith. Ang word nga justified is ani ka term sa korte. Once i-declare ka nga justified, it means gipawalang sala ka. Gideclare ka nga way sala, ikaduha gitrato ka nga walay sala. That's justification. Ug ingon ang Bible nga gideclare ka sa Dios nga way sala, gitrato ka nga iyang anak pagyud by faith. Ephesians 2:8 ngadto sa 9, ingon din ni Paul, for by grace you have been saved through faith. Na-save na ta, past tense, through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Ang salvation, isa ni ka-gift, ug ang gift, dili ni something nga atong ma-earn. Ang gift, naa ni sa giver, wala sa receiver. Muna nga atong salvation, dili na to maangkon by good works, kay gift ni siya by nature. Pero kung atong salvation reward, ato ning haguan. Pero ng Bible, it is a gift. Kanus ba mahimong gift ang usa ka butang? Kung naay someone nga nipalit ng daan ini. Munay gift. December na hapit, tinghatag na gift. Kung naay manghatag og gift nya pabayran, dili na gift. Ang gift free siya tungod kay ang naghatag mo'y nagbayad niini para nimo. Ang salvation, gift. Nganong gift siya? Kay si Christ ang nipalit sa imuhang salvation didto sa cross. Dili kwarta iyang gibayad, kinabuhi ug dugo iyang gibayad. Muna ingon ni Paul sa verse 9, Ephesians 2:9, not of works, lest anyone should boast. May na lang atong salvation, wala gibase sa atong good works.
aron daw walay makapanghambog. Mangutana ko ninyo, kung ang salvation na to pinaagi pa sa good works, dili ka ta maghinambugay dinhi? Muingon siguro mo, ako Pastor John, daghan kay kog nahatag sa church, luwas gyud ko. Ako Pastor John, faithful ko sa una pa hangtod karon, luwas gyud ko. Mapuno ang church og mga tao nga hambugiro og hambugira. Praise the Lord, ang salvation isa siya ka gift. Way makapanghambog nato kay tanan ta midawat lag libre gikan ni Jesus Christ. Lahi ang nakaila ni Christ, lahi ang nakadawat ni Christ pinaagis pagtuo. Ang Bible nag-ingon nga ang pagdawat ni Christ dapat pinaagis pagtuo. Acts 16:29. Acts 16:29 sa dihang ang mga jail guards nagpanik na sila, kabi nilang nakaikyas ilang mga piniriso, gitawag sila ni Paul og ni Silas. Og na dinhi ang pinaka-importanting question sukad sa imong kinabuhi. Verse 29, then he called for a light, ran in and fell down, trembling before Paul and Silas. Acts 16:30. And he brought them out and said, Sirs, what must I do to be saved? Mihapa ang mga Philippian jailer sa tiilan ni Paul ug ni Silas. Mihilak sila. Mingon siya, Sir, unsay among buhaton para maluwas mi? Mao nay pinaka-importanting question sa imong kinabuhi sukad. Nakapangutana na ba kaniana? Unsay imong buhaton para maluwas? Unsa mga butanga imong i-qualify para maluwas? Ang uban ni gara pod magpapirma kuno niya. Now, although mo nahimo na to ng joke, pero again, ingon ng Bible, si Christ lang ang dalan gyud sa langit ug wala nay lain pa. Dili pinagi sa signature or unsa i-comply nimo nga good works. Ang imo ra yung pagdawat ni Jesus Christ. Tanawa, what must I do to be saved? Verse 31, unsay gi-respond sa mga apostol? They said, unsa? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Believe. Dili ni pa brightay, padaghanay good works. Importante ang good works, unya i-explain ako ang purpose atong good works. When it comes to salvation, kung nakapangutana ka, unsay buhaton nako Ginoo para maluwas, no, wa kay buhaton, kay si Christ tanan ang nibuhat sa cross, pero na kay buhaton nga desisyon. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Tuuhi nga si Kristo ang imong manluluwas. Dili tong mga tao nga naguna na sa langit nga nagampo para nato. Walay laing manluluwas nimo higala igsoon, gawas lang ni Christ. Lahi ning nakaila ni Christ ug lahi gyud tong mituo gyud ni Jesus Christ. Naana ta sa modern day sa mga Christians. Tanawa gud ang ato ang modern day Christianity. Worship music, nanay mga reggae nga mga Christian song, nanay mga rock Christian music, nanay disco nga Christian music. Ay, di na ko ma-imagine kung one day ni mo kanta dinig reggae nga Christian. Nay mag death metal dinhi nga Christian. Ang gihimo sa mga modern nga mga Christians, so-called Christians, murabag ingon, Lord, usa man ko karakter, rakista ko Ginoo. Ikan lang adjust na ko, Lord, ha. So ang imuhang music, himo na kong rock. Lord, usa man ko ka reggae fan. So Lord, ang imong music, himo na kong reggae. Lord, usa ko ka hilig og disco. So Lord,
tuguti lang kong imuhang music, himuon akong disco. Lord, hilig man gud mig attend og mga concert, nindot nga mga lights sa stage, nagamak-ambak bitaw Ginoo. So Ginoo, ang among pagsimba nimo himuon lang sa among inana ha. Pero Ginoo man among giamak-ambak. Unsa ni tabo? Atong gipasunod ang Ginoo sa atong standard. Murabag, Lord, mo ni among hilig, mo ni among naandan nga life, ikaw ang adjust namo. Contradicted na sa ingon ni Christ, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross. Deny yourself. Ang pag-deny sa self, it means ikaw ang musunod sa standard sa Ginoo. So di ko mutuo nga dunay Christian nga magpabilin gihapon sa iyang worldly nga kinabuhi. And then moingon biya dayon, ay kong i-judge. Wa mo nakakita sa kong kasing-kasing. Ingon ni Christ, you will know them by their fruits. Lahi man tong unhealthy nga judgment o selfish lang nga judgment. Pero pwede ka mo judge og tao according sa fruits nga imong nakita siyang life. Dili judgment lang nga imong ipamukha niya. Pero sa imong kagulingon kaila ka, unsa nga klase nga motivation ang nagpuyo sa iyang kasing-kasing. Tanawang Colossians 2:8. Colossians 2:8, beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. Diba? Mo na nahitabo karon sa atong generation. So karon Christian na ka, kung nagbitbit ng kag-Bible. Christian na ka kung gikan ka sa ka Christian nga church. No, my friend, ang tinuod, ang tao nga nakadawat na ni Christ, ang tao nga nalimpyuhan na sa dugo ni Jesus, ang tao nga mituo ni Kristo yung personal Savior, nisulod ka sa isa ka laing dimension sa kinabuhi, gitawag ni Kristohanong kinabuhi. Ang tinuod nga Christian, dili ni sa tatak lang sa atong church, dili ni sa umbrella sa atong nasod nga Kristyanismo. Ang tinuod nga Christian na kay personal relationship ni Christ. Nalimpyuhan ka sa dugo ni Jesus, by faith imo sang gidawat sa imong kinabuhi. Muna siya'y kinabuhing Kristohanon, Christian. O mailhan nimo nga dunagi Christianity, dunagi Kristo nga naglihok sa imong kinabuhi, kay ang imong giklaim nga faith makita sa works sa imuhang kinabuhi. And this time akong i-connect ang work sa atong faith. Although moingon ta by faith alone diha ta modawat ni Christ, maulay salvation sa Ginoo, pero my friend, dunay dakong connection ang good work sa atong Christian faith. Ingon ni James 2:26. James 2:26. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. Now, ang usa ka Christian, moingon, I'm a Christian, na ko'y personal relationship ni Christ, mituo ko ni Christ, gidawat ako sa by faith. Pero kung wala ni nakita sa imuhang buhat, sa works nimo, ingon ni James, patay to nga pagtuo. Wala ningon si James, namatay imong pagtuo. It doesn't mean nga nabuhi imong pagtuo niya, katuwa kay works, namatay. No, ingon ni James, patay. In the first place, wa gid siya nag-exist. So aron mailhan nimo kung usa ba ka genuine follower gyud ni Christ, dunay ebidensya sa imong pagtuo. Ug mauni ang imuhang good works. Daghan tag good works, pero daghan tag imperfections. It doesn't mean nga daghan tag good works ang Christian gisugo paghimo good, it doesn't mean na nga perfect na ang Christian. Ang Christian imperfect. Wa ta gi-save para may mong perfect. Gi-save ta para di na ta mobayad sa atong imperfections. Wala dili basis sa usa ka Kristohanon ang pagka-perfect para makaingon ta nga save. Pero bisan pagdaghan tag imperfections, di gyapon ma-deny
nga kung tinuod ta nga nay faith ni Christ, do nagi works nga ni follow sa atong faith. Kung nakoy pagtuo nga ang tubig dinhi limpyo, mituo ko nga limpyo ang tubig, unya di na ko imnon, dili tinuod ang akong pagtuo. Patay ang akong pagtuo. Nagtuo-tuo lang ko. Pero kung akong imnon ang tubig, it means nga tinuod ang akong pagtuo nga limpyo ang tubig kay may resulta sa ako ang action. So if we claim to have Christ in our lives, and then walay mga butang nga makita sa atong kinabuhi nga binuhatan pud sa usa ka follower gid ni Christ, muingon ta unsay di gibuhat ni Christ sa imong life. Ako ning gisulti para pag-check sa atong kaugalingon. One day sa eternity, kung naaman dinhi ang napakyas sa iyahang salvation, dili man imong seatmate mo ma-blame. Dili man imong parents mo ma-blame. Ang teacher man nimo sa church, number 1 ang ma-blame. So muna nga, from time to time, gina-check na to ang atong Christian life. Nakita ba ang akong faith diha sa mga katawhan? Kay ingon ni James, pakit ako sa imong pagtuo nga way buhat. Pakit-on tigas akong pagtuo pinaagi sa akong buhat. Di na ko makita imong faith, pero makita na ko imong works. Makita na ko imong faith, pinaagi sa imong works. Again, it doesn't mean nga perfect ta, pero sa atong imperfections, diha ta mo grow, diha ta magkat-on, diha ta mo go deeper kang Christ. Number 3, without me, or si Jesus Christ, you can do nothing. First one, without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Number 2, without faith, it is impossible to please God. And number 3, without Jesus Christ, you can do nothing. John 15:5, ingon din ni Christ, I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, bears much fruit. For without me, you can do nothing. Human nimo madawat si Christ by faith, dapat magkinabuhi ka nga fruitful sa imong Christian life. Ang next command, human na to ma-receive si Christ by faith, dapat mo bear ta og fruits. Ang fruits, resulta ni sa usa ka healthy nga punuan. Kung dili healthy ang punuan, di gid ni mamunga. O mamunga man, dunot. Ang healthy nga Christian life, naay healthy nga fruits. O ang fruits, di lang na ko specify, pero unsa na ang mga butang nga nahimong nabag-o sa imong kinabuhi sukad ka nahimong Christian. Unsa ang mga butang nga imong nahatag na sa Dios gikan sa imong Christian life or mga changes sa imong Christian life. Gisugo ta sa Ginoo mo bear og fruits. Now sa John 15, 1 to 4, ubani ko ninyo, ingon ni Christ, I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away, and every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Si Christ ang atong vine. Mapansin mo ng vine, daghan nag mga sanga-sanga. And sa Israel, according sa study, wailaing mo lamang sa tambok kayo nga mga grapes, vines, crops sa yuta sa kalibutan, ang yuta sa Israel. Kung tanaw ni mong vine, isa lang ang punuan, daghan kay mga sanga-sanga. Kung ingon ang Ginoo, matag usa ka anak niya, isa ka kasanga. Kung ingon siya, matag usa ka buok sanga nga walay bunga, putlon ka
sa amahan aron ka mamunga. Naido ka klaseng sanga sa vine, kining mga sanga nga walay bunga o kining mga gitawag nilang mga sucker shoots nga nanurok tunga-tunga sa main gid nga sanga o sa vine. Ang ginatrabahoan ni nagsigil na nigsak sa mga nutrients. Hinungdan nga di mamunga ang vine hangtod nga daghang mga sucker shoots ang vine. Ang reason nga nung di mamunga atong Christian life tungod kay naay mga sucker shoots, naay mga sanga nga dili necessary nga nagasuyop sa nutrients sa ato ang pagka-Christian pero wa nato na enjoy ang benefit niini. Now nagmention din og pruning si Christ, prune. Kanabitang usa ka kahoy nga di na magtarong og pamunga, pulungan man na sa farmer. Pulungan na niya para manalinsing and then mamungag balik. Part ng pruning sa atong Christian life. If ang atong Christian life wala na nagapamunga, pulungan ta sa amahan. Ang pagpulong isa ni ka way of discipline nga nay mga butang nga pulungan sa amahan sa atong life. Kuhaon tungod kay motoy ng mga sucker shots sa atong Christian life. Motoy nagkuha sa atong sa mga butang nga mahatag unta nato sa mga spiritual things. So nay mga sudden pruning sa atong Christian life nga di lang siguro ta aware. Ug ang purpose sa Dios para mamunga ta. Tanawa ko ng park sa Davao na may ginasuruyan itong park. Daghan kay kahoy. One time nagpruning bitaw sila. Perting batia gyud tanawon sa park. Puro na lang mga tuod, mga kahoy, wa na yung mga dahon. Pero after 6 months, nibalik ang kanindot sa beauty sa park nga nilabong nagmayng mga dahon ug nanay mga bunga. Once i-prune imong Christian life, bati gid tan-awon. Di gid kaganahan. Ma-feel gid nimo nga gipangpulungan ka sa Dios. Pero after, di lang ka maluya, padayon lang ka sa pag-serve sa Dios. Masabtan nimo nga kinahanglan day ka usahay pulungan para mo bloom ka og balik. Ug mo na purpose sa mga challenges, problema sa ato ang kinabuhi. Kung di na buhaton sa Dios, dili ka mo bloom, dili ka mamunga. Mao usahay di man ta aware unsay mga kuhaon sa atong life, ang Dios na mo'y mukuha nini. So nay reason nga nung dili mamunga atong Christian life. Number 1, ni palayo na ta sa vine. Ni hinihinay kag palayo na sa Ginoo. Ingon ni Christ, di ka mamunga kung palayo ka nako. Ikaduhang reason nga di ta mamunga, posible wa gid ta na connected sa vine. Yes. Nay mga Christians nga usay feeling nato Christian ta. Muna ayo i-base ang imong pagka-Christian sa feeling. I-base gyud sa imong pagtuo ni Christ. Kana bitaw ang prutas, nay mga prutas nga plastic. Nya bas-on imong tubig, murag yung fresh nga fruits. Kapila na ko nailad ana, butang da sa kanang mga balay bitaw, kupot nimo humok man ang mangga. Pero tanaw ni murag gyud siya fresh nga fruits. Nay mga piki nga mga flowers, murag tinuod gid nga flowers. Pero dili di ay tinuod. Kabalo ka, dili ma-attract ang mga buyog sa piki nga bulak. Pagbutang og mga piki nga flowers sa iyong balay, basa, di gid mo tugdon ang buyog diha. Kaya ang buyog ma-attract lang sila sa tinuod gyud nga flowers. Tinuod nga fruits. Ang lisod bitaw ka ng daghan ang nag-ingon, hala, Christian gyud ka kay imong life nindot kaayo. Pero ang problema biya usahay, kanabitawng nagtuo ta nga healthy kay atong Christian life, pero wala day ta naka-connect pa sa main gyud nga vine. Dili ingon nga bi Christian ang atong church, Christian na pud ta. Again sa kunang gingon, pinagi ni sa ka personal gyud nga relationship nimo diha kang Christ.
Bisag unsa pa kanindot sa atong kinabuhi. Pero kung di ta connected ni Christ, bisag unsa pa kanindot sa flower or sa fruits, di gyapon na attractive tubangan sa Dios kung wa tay personal gyud nga relationship ni Christ. Nining buntaga, himo og desisyon. This might be your last decision. Himo og desisyon. Kung di pa sure si Christ na nasa imong life, kung di pa ka sure nalimpyuhan na ba kas dugo ni Jesus, nadawat na ba nimo siya by faith, munang nakaingon ka nganong di man ni nani ka fruitful akong life, it's maybe because wala pa ka connected yun sa main source sa life. Once connected ka sa main source sa life nga si Christ, eventually, naturally, makita gid nimo ang fruit sa imong kinabuhi. Tulo ka butang i-check nimo. Number 1, nalimpyuhan na ba kas dugo ni Jesus? Number 2, gidawat na ba nimo si Christ by faith sa imong life? And number 3, fruitful ba imong Christian life? Palihog tagduko sa to mga ulo. Ginoo, salamat nining mga orasa. Butang Lord nga maka-realize ug makahinuklog mi nga basin Ginoo na overwhelm lang mi Lord sa among faith. Na overwhelm lang mi Lord sa among nahibaluan. More on naka-base mi Lord sa feeling dili sa truth. Kung naaman din hi Ginoo ang nag-alanganin pagyud siyang salvation, ginutuguti unta ang imong Holy Spirit maga-convince niya nga malimpyuhan Ginoo, kinahanglang malimpyuhan ang iyang mga sala sa dugo ni Jesus. Paubos sa mong kasing-kasing Lord, nga daon tami igo nga pagtuo nga modawat ni Christ nga personal Savior sa among kinabuhi. Ug Lord, sa tanang Kristohanon nga nadinhi, naunta mi commitment nga mopabilin mi Lord diha kang Christ, connected diha sa vine, mopaduol diha kang Christ sa iyang mga sugo, sa iyang obedience, aron Lord mahimong fruitful ang among Christian life. Kay kung gidawat na namo Ginoo si Christ, nganong di man lang namo ikinabuhi nga mahimong mabungaho namong Kristohanong kinabuhi. So Lord, please, banguna ang commitment karon sa imong kanakan. Pasaylo ami sa mga sala. In Jesus' name we pray. Amen ug amen.